Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw sa Hulyo 18, mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Pagluwas sa akong kaugalingon pinaagi sa pagluwas sa uban. Ug ang atong teksto makita sa unang Timoteo 4 bersikulo 16. Tagda ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo. Magpadayon ikaw niini. Kaysa pagbuhat mo sa ingon, pagaluwason mo ang imong kaugalingon ug ang mga magapatalinghob kanimo. Akong nabasa ang sugilanon sa usa ka tawo kinsa nagpanaw panahon sa tigtugnaw, latas sa natapok ug nagbaga nga niebe. Naminhod na sa katugnaw nga wala na siya nakamatikod nga nagpahinay na kini sa iyang mahinungdanon nga mga kusog. Hapit na siya mamatay tungod sa hilabihan nga katugnaw, ug buot sa gayod unta nga mohunong sa pakigbisog aron nga mabuhi pa. Sa dihang iyang nadungog ang pag-agulo sa laing tawo nga nagpanaw sama kaniya, kinsa himalatyo na usab tungod sa hilabihan nga katugnaw. Napukaw ang iyang kaluoy, ug nakadesisyon siya nga iya kining tabangan. Iyang gibalik-balik sa pagbagnod ang namugnaw nga mga kamot ug tiil sa makaluluoy nga tawo. Ug human sa dako nga paningkamot, iyang napatindog kini og balik. Tungod kay ang nag-antos dili na makahimo sa pagbarog nga syara, iya kini nga gipas-an sa iyang mga bukton. Latas sa baga nga mga niebe nga sa pipila lang ka minuto nga milabay, iyang gihunahuna nga dili siya malatas nga syara usa. Sa dihang naabot na sila sa dapit nga walay peligro, ang iyang kamatuoran bidan-ag kaniya nga diha sa iyang pagluwas sa iyang silingan, iya usab nga naluwas ang iyang kaugalingon. Ang iyang matinud-anon nga paningkamot sa pagtabang sa iyang isig katawo, maoy nagpukaw sa mga dugo nga nagasugod na sa pagkaging diha sa iyang mga kaugatan, ug maoy nagdala sa kainit ngadto sa iyang makamot ug tiil. Ang pagtulun-an nga diha sa pagtabang sa uban, kita usab makadawat og tabang angay nga ipadasig sa kanunay diha sa linghod nga mga tumutuo. Pinaagi sa pagtudlo ug sa atong panig-ingnan nga diha sa ilang Kristohanong kasinatian, ilang mabatnan ang pinakanindot nga mga resulta. Maoy mopapitik sa ilang kaugalingong mga kasing-kasing uban sa impluwensya sa grasya sa Dios. Ang ilang kaugalingong gugma magasiga uban sa dugang nga kalangitnong kadasig. Ang ilang tibuok Kristohanong pagkinabuhi mahimong tinuod. Mas kinasing-kasing, mas maninampuon. Ang mga testimonya nga ipahat nila panahon sa pagserbisyo sa adlong igpapahulay, mapuno sa gahom, uban sa kalipay, sila magasaksi sa kabililhon sa maong kasinatian nga ilang nabatnan diha sa pagbuhat alang sa uban. Magampo ta, mga kapaglaom. Amahan namo nga balaan Dios sa kalangitan, mayong buntag nga na kanimo o Dios. Salamat sa pagpahimangno kanamo nga kung kami magatabang sa among silingan, kami usab sa among mga kaugalingon, matabangan sad namo. O Dios, tabangi lamang kami sa matag karon og unya ang pagkamaayo o gilabi na ang kinaiyan ni Jesucristo maoy maamong makapakita dira sa among mga silingan. Salamat sa pagtubag sa tanan namong mga pag-ampo ug among mga pangalyupo kay kining tanan among ginahangyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amang manluluwas. Amen.